Mga dol, maing buntag. So sa kabuntagon, pinidayon na tong gi andam para sudan pamahaw. Bisig matingala mag unsa ni ha. Taong na siya, taong. Talong nga gi adobo. Unya. Siyempre kay murag vegetarian kita, kay murag vegetarian kita. Sa una pero karon gagkaon-kaon og seafoods. Napagyoy. Oh. Tingnan niyo to mga dol. Oh, dilis. Bulinaw. Bulinaw na siya, gisagulan ako kamatis. Ini. Unya gigisa. Pamahaw na mo niya, pamahaw. Eh, siyempre di malimutan ang mais nga kanon nga pating lawi Sige na po tayo humay. Kasi katong mga di mo kaong mais, humay lang. Siyempre aritas tong garden mga dol. Dirita. Ang upo kay nang root nag-harvest. Ang paliya na unsa man yung paliya na mo mga dol. Up, dahil lang mga dol ha. Ang pala dahil wala na tarong plaster butang. Ang paliya na mo din nagsunod ang tulo tulo wala man itulid. Baluktot man. Baluktot mga dol, baluktot. Aron sa akong kamera nako, be kay murag blurred man. Oh, wala tinaw na. Oh, tinaw na. So baluktot ang paliya pero na siya mga bunga daghan siya bunga ha. Siya bunga. Isa ra man ni kabuk punuan. Isa ra ni siya. Ang upo na mo dire. Murag tuy-tuy pa hinaa. Tuy-tuy. Medyo nag-reduce ang siya bunga kay grabig bunga kani adto. Di mabangbang ang bunga. Oh. Murag paingon na siya ka unsa ni? Larag. So siyempre ang mga okra na mo. Oh. Ikaon man na skanding, sobra skanding pero namunga gyapon siya. Namunga gihapon. Og siyempre arita sa atong kamatis nga gitanom. Dirita. Dire. Oh. Uy, bisbisanan, nawala ang isa. Oh, nawala ang isa oh. Bisbisanan ning kamatisan, namatay ang isa oh. Oh. Sa kainit ni. Oh. Kaluoy sa kong kamatis. Bisbisan ko ni ron. Bisbisan ko na ron mga dol. Kay luoy kayo. Bisbisan ako kay nalaos na gid siya. So bisbisan na to. Luoy kayo atong kamatis. Tuhak sa manok. Bisbisan na to. Atay tubig. Ay, kahatag bisbisan ni kahatag bisbis. Oh. Grabe. Luoy kayong kamatis na to. Nga dili gid ma-perfect mga dol ang pagtanom na agid siya ay talpak, dili siya ma-perfect kay na may mga hayop nga mga dangan po kaayo ang putlon ang tanom, so dili ma-perfect. So nabisbisan na to mga dol. So thank you nya unta successful atong kamatis ani. So bye bye.